Hala, magkarga ti kwarta. Ang kwarta akon. Sa pimada makaawid. CCQ pa ilai. Tumawag man kininanay. Total ko online meet tatangayam ti kwa. Klase. Tumawag man di balay. Hello, Nay. Oh, hello, anak ko. Hapay, anay baga anak ko? Oh, may kwarta ko, Nay. Kaya mo di ako mangarot makaawid. Kit, ada classic online. Dumawatak ko may tikwa. Pagbayad ko di project ko nga kwa. Instagram. Adapay aja may isa. Di project ko ti science nga kwa. Aja Mobile Legend. Kasi ay anak ko. Tun ano ka deadline na dagita. Mano ka di kita. Aji Instagram na ikit kwa 1.5. Tapos aji Mobile Legend kit kwa 2,000. Deadline na no kwa Miyerkules. Wen kin adapay ti may isang bayadak. Tag exam nak iti kwa. Aji subject ko nga Twitter. 2,000 mitla ajay. Alangan rod sige anak ko tay padalak no bigat kita. Agpadalanak no bigat ako ha. Rumar na ina man nagpalengke. Dami ti kwa. Iti Pasko dito ay nakaalala mo iti quarantine Pasko ko. Sige garod na tapos 1,000 pa pang TikTok nga kwa project commit. Ala sige anak ko nga rod tay padalak no bigat na kita. Kailangan sige anak ko. Bye-bye. Kananad ka dito nga rod anak ko Sige. Bye-bye. Sige na, oras kayo kananad ka dito. Bye-bye.